Musi popo pa nga. So, lai sa kong puwi niya, kanin he. Kung anti doon ito, mapwede ungay sihin ita. Layan barel he umat, tuwi ka lang sildon ni. Pati, layan. Hanggan kada layan. Ako he. Layan. Tuwi da nga ibang layan kada nga barel. Layan. Layan yun. Yan tuwi da nga nakangaya. Ito ang ganda asang kaya na siya. Chuan. Tuy ka wala pati. Tuy. Connection tuy. Kan sila na yung siya. Law ba ang be? Rumah mo. Ada. Ham. Wala yan. Karen ka lalutan na. Kapwa ito may doon eh. Ya, natok. Tap na tiktik na. Tap na na. Why pa? Nagdansa ka tunto ano ka? Siti ako. Balvero ito mo ako. Yan. Kumsa ko nila yung mali. Sige mo. Mura chuan ko katan sana. Bale na. Yung lamdo na yun. Yung ko. Tatla. Liba ko. Yung mali. Agan nga abo ko. Yung ganun na yan. Guru na bora bukan tu ati angkat hebangnya. Dikai betul ngai bokya pura tu. Macam zai tu itu dikai cina. Guru na bora bukan ni. Tu ati angkat hebangnya. Acung tu pergi dikai betul ngai. Macam saban angkat. Cepat angkat ke sini lah. Tak kaya cepat cek ni. Pura sana.
Kaya ito, men. Kumpuro. Kumpuro, kaya ba? Doon, stop, sabi nila. Chung ganti fayang Yan. Konsay paireng ngaya. Wow.